Praise God, may buntag sa tanan. So, base matingala mo nga, wala lagi si Daddy. So, ako say Daddy karon. Si Darwin daw akong interpreter. Ako yung English, then si Darwin mag-Bisaya, or Bisaya na ako, si Darwin mag-English. Praise God, may buntag sa tanan. No, so, nalipay mi nga, nakabalik na pod mi diri. Nalipay mo? Praise God. No, so, bisan pa man nga wala si Daddy, kanang nagbitbit gihapon mi sa maong mensahe nga gibitbit ni Daddy, and mauro gihapon ang mga mensahe nga moang kanang ipaambit sa inyo. So, sa milabay nga bulan, no, nag-iskot na to si Daddy nga nganong kinahanglan nga siguradoon na to nga mataw ta pag-usab, unsa na to pagkasigurado kung luwas pa ba ko, or luwas ba gyud ko, or dayon unsaon pagkabalo kung nabugnaw na gyud ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So, igsoon, kung nabugnaw na ba tano, kung kanabitang murag naawp na atong kalayo ba, no? So igsoon, mangutana ko nimo, nagkalayo pa ba ka? Nagkalayo or nagkalayo? Duha ra gyud na pwede mahitabo sa Kristohanon, no? Kay kung wala na ka nagkalayo na ka. Mo jud na siya kamatuoran. So igsoon, hinumduman gyud nato nga ang amuag yung kasing-kasing, ano nga ni-commit bitaw miss, ni ini nga family, sa inyo ang pamilya, sa 5 ka tuig, nga minimum nga 5 ka tuig, kay gusto gyud namo nga matabangan ang matag usa kaninyo diri, nga mohamtong og motubo gyud. No, dayon dili gyud ta mohamtong, dili ta motubo, kung dili nato masabtan nga naa day tay purpose tagsa-tagsa. No, matag usa ninyo, naamoy tumong, naay gamit ang matag usa ka mga Kristohanon diha sa gingharian sa Ginoo. And then dili tinguha sa Ginoo igsuon nga pipila lang ang inyong makit-an diri nga magtindog sa tubangan. No mo ni ang rason ngano nga makainomdom mo pila na to ka bulan ang milabay nga si Daddy naghatag siya instruction, no? Nagingon siya nga kung ganahan mo nga mag-transition or mahimong usa ka 5 ka pilo nga simbahan, kinahanglan nga naay mga pipila ka mga lakang nga buhaton, no? So una mo magpatubo og mga pangulo nga matinud-anon og makasaligan, no? So ato nang giskutan niya dapit, pero lakbitan lang nako ikaduha, importante nga matudluan nato matag usa nga nganong importante day nga magtukod ta og suod nga pakigrelasyon sa Ginoo, no? Kabalo ko nga ginabuhat na sa inyong pastora, pero gusto pud nako nga paligunon ba kana nga pagtudlo bitaw nga importante gyud kaayo nga ang matag usa nato igsuon naatay personal nga relasyon sa Ginoo, no? So unsa man ang mga timailhan nga na kay personal nga relasyon sa Ginoo, syempre nagyo kay personal nga kopya sa Biblia. Amen? Pero kabalo gyud po ko nga dili tanan naay kaugalingong Biblia. Pero kabalo ko nga halos tanan nga naa diri naay kaugalingong cellphone. Sakto? No? Kung anong maka-afford man ta og cellphone, pwede gyud ta kapalit og Biblia. No? Kung seryoso gyud ka, nga ganahan gyud ka nga kung tinuod gyud ta nga Kristohanon, nga ganahan ta nga mga lagad, dili ta atat nga magpalod kay para na ako'y connection kaysa sa atat nga makabaton og Bible. Amen? No, sumuto nga part sa instruction ni Daddy, actually di man instruction gyud ni Daddy. Gina-echo ra ni Daddy ba? Buot pasabot iya lang ginasubli ba? Ginabalik ra niya kay mo man ang gingon sa pulong sa Ginoo. Na kung ganahan ka mahamtong, importante nga na kay kaguligon nga relasyon sa Ginoo, no? Tudluan nato ang matag usa nga makaton mohawid ani nga microphone. Kasi buot pasabot. Buot pasabot, magahintag oras sa atong mga panagtigom nga tagaan nato og oportunidad ang matag usa nga magampo diri sa tubangan. Kay ngano? Sigurado ko, dili tanan na kumpiyansa nga moampo. So pag wala kay kumpiyansa nga moampo diri sa tubangan, kaduha-duhaan nga tingali sa imong balay wa po kay ampo-ampo. Sakto? Tinuod dili? Tinuod yun na. Kay ngano, ang tawo nga kabalo magampo sa kadaghanan, mainampuon na siya sa personal niya nga kinabuhi. No, mo ingenta nga ay dili manggod ulawon lang gyud ko dili uy. Sa diha nga mahimo kang mainampuon sa imong personal nga kinabuhi, kung tagaan kag microphone, o brother, ikaw na po'y ampo dito sa tubangan, unsa may ako iampo na, posible, wa gyud na ampo-ampo. Kung hingampo ang tao, kabalo siyang siya iampo, kadaghan pwede ampo.
Iampo na mong kaugalingon. Diba? Lord, tabangin ko, usba ko. Kagibakukang ko. Diba? No? Lord, usba, Lord, ang amo ang silingan, Lord, nagkinanglan sila kaayuhan, kagawasan. Lord, nai-addict sa amo ang silingan. Diba? Ang puunon, dili. Ang puunon. No? Dayon, usa pa nga instruction nga, kinahanglan nga manglakaw ta. No? So, I think, ginabuhat naman ninyo diri, no? Makita man ako sa inyong mga Facebook nga, nagapanglakaw mo, no? Naamoy mga gina-outreach ba? Apan, gusto po na mo nga i-encourage nga, dili lang ni siya mga mama ang mag-outreach. Apil mo, mga batanon, mga papa pod. Kaya nga naman, correct. Nga no, importante kayo nga atong dalon sa pagpanglakaw ng atong mga young people. Dili na to dalon nga, igura bitaw ta nga, wala mo natingala, nga ining daikaon sa simbahan kay daghan, no? Ma-birthday ta sa to ang churchmate, daghang manguyog. Pero mga big tagkalag, pastora, pila ray ka buok manglaka, mukuyog? Duha. Oh. No, duha, tulo, napay pasumangil. Di ba? Murag questionable siya, murag kadua-duhaan nga, nung ingana man, naisayop sa tong kasing-kasing. Ngano nga, dasig kaayo ta ma-birthday, ngano man nga, daghan kaayo ta pag birthday ni brother, birthday ni sister, birthday ni tatay, birthday ni nanay, birthday ni uncle, birthday ni auntie, birthday ni kuan. Kaya na may kaon. Pero pag manglakaw na gani, mga big tagkalag, ay dili lang pastora, kadaghan kay kulabonon. Ay pastora, magbantay kog baboy. Nga, mao gani na naitangkal kay para butangan sa imong baboy. Ngano kinamabantayan ng baboy? Tibok adlaw day ka mag-atang ana imong baboy, magtabi mo. Diba? Pastora, magbantay kog balay. Karon pa jud ko nakadungog, ang balay mo lakaw. Ay kinahanglan pabantayan. Hello? No? Diba? Murag sayop gyud siya. Diba? Abnormal na siya nga pagka-Kristohanon. Kay kung imong basahon igsoon sa Biblia, ang normal nga Kristohanon nang lakaw gyud sila. Nangabig og kalag. Walay Kristohanon sa New Testament nga wala nangabig og kalag. Sa bagong tugon, abnormal ang Kristohanon nga walay kasing-kasing para sa mga kalag. Hello? Amen. No? Pangutanay mo ang tapad, nakay kasing-kasing para sa kalag. Pangutana. No? Oh, usa pa, pangutana. Normal pa ka? Sige, pangutana. Normal pa ka? Hallelujah. No? Ngano igsoon? Ngano nga, importante nga ato ning hisgutan. Tungod kay ang tinguha ni Jesus Christ para sa matag usa sa atoa. Ngano nga gihatag ang 5 ka pilo kay para gyud tabangan ta nga masangkapan ta ug hangtod nga muhamtong ta nga mga Kristohanon. Kay hangtod nga dili ta mahimong kumpiyansa nga muhawid og mikropono atubangan sa kadaghanan, dili ka hamtong. Hangtod nga wala kay kumpiyansa ug dili ka mulakaw ug mangabig og kalag, dili ka hamtong. Bisan pag ingnon ko nimo nga 20 ka tuig nako, 30 ka tuig nako nga nangalagad pero wa kay bunga, igsoon ang pulong sa Ginoo klaro nga nagpadayag nato nga di ka hamtong. Mao gyud na siya giingon sa pulong sa Ginoo. Dili ang padugayay sa simbahan mo'y nagdikta o nagdeklara sa atong pagkahamtong. You shall know them by their fruit. Mailhan daw ta pinaagi sa atong bunga. Nan, kung dili ta mahamtong, asa man ang bunga? Basin mahimutang mga saging nga nanubo pero way bunga. Oh, okay ra unta tong naipiyasot pastora. Kaya nakapamunga pa. Oh, bunsalo di po makaon, no? Ilabay ra. Di ba kabalo ba mo nga ang banana dili man na sa kahoy? Mubito na, di ba? Kinsa man tong mga naisagingan diri, di ba? Ini kabunga niya, putlo na sa diretso. Kaya naman, di man siya makapamunga. Useless na dayon siya. So kinahanglan nga putlo lato na pud nimo tong bago nga shoot. Di ba? So kita pud igsuon, kinahanglan nga mamunga ta. Amen? Amen, no? So ingna imong kaugalingon, kinahanglan mamunga ko. Amen. Oh, ikaw naging una na sa imong kaugalingon, kinahanglan mamunga ka.
Hallelujah. No? Na, di ba? O mo na giingon ni Jesus nga ang dili mamunga, unsaon daw? Putlon og ilabay dito sa kalayo. Ganahan ka? Ganahan mo ana nga pila mo katuig diri, moingon mo nga kaila ini katubang ninyo ni Lord, moingon mo Lord, kaila bedyo ko sa among pastora, kinsa man si Pastora Daphne. Unya moingon pud si Lord nya, wa may mongalan diri. Kaila ko sa imong pastora, pero ikaw wa. Ngano man Lord? Wa may bunga. No? Ayaw ninyo sa yupa pagkuan ha, pagsabot kay wala ko nagaingon nga ang atong bunga, ang atong buhat mo ay makapaluwas nato. Pero si Santiago nag-ingon nga ang pagpamatuod sa imong pagtuo mao ang imo ang buhat. Ang bunga, ang imong bunga, buot pasabot, ang imo ang lihok, ang imo ang gibuhat, samtang naa kanining kalibutan na mo'y nagpamatuod nga naagyud kay pagtuo. Kaya nga naman, iapang gi-emphasize ni James, may pa ang mga demonyo nga nagtuo nangorog. Tinuod? Tinuod. Di ba? Mo nang iyang ginaingon sa ato nga dapat ang imong pagtuo na bunga, dapat na works. Kay you are not just justified by your faith, but your faith is justified by your works. Gipamatud-an nga tinuod ang imong pagtuo tungod sa imo ang buhat. Nga nagtuo man ka, nga Kristohanon ka, mo nang mag-share ka sa pulong sa Ginoo. Amen? Di ba? Kay gano, importante gyud kayo nga makita nila nga Kristohanon ka. Di ba? Importante nga mailhan nila ba? So, kanang mga papel nga among gihatag sa inyo, inyo ana na nga copy, and mo na ito ang gamiton sa ato ang pagtuon karon ug sa mga mosunod pa nga mga bulan hangtod nga mobalik si Daddy gikan sa Amerika. No, so kining ato ang hisgutan karon kining 8 kay mo ni siya ang mga sukaranan lang ba? Core basics siya sa fivefold nga para masabtan nato ba nga ngano gyud na sama tong gingon ni Nilo ganiya ba nga nganong balik-balikon man gyud ng fivefold ngano di ay unsa jud di na ka importante no susulayan nato igsuon karong adlaw sa tabang sa balaang espiritu nga ato jud tukion sabton gyud nato unsa di ay ang benepisyo ani sa atoa sa atong personal nga kinabuhi nganong importante gyud nga masabtan nato nga nganong gihatag man sa Ginoo ang 5 kapilo. So una, number 1, diha ta sa number 1. No? So basahon ako. Ang 5 kapilo mao ang personal nga pagpili ni Jesus sa 5 ka managlahi nga mga gasa sa katungdanan, ang matag usa gihatagan og pinasahi, talagsaon nga espesipikong pagdihog alang sa usa ka espesipiko nga tahas nga gidisenyo aron ang tanan magtinabangay sa pagsangkap sa mga balaan alang sa pagbuhat sa trabaho o sa buluhaton sa ministeryo sa pagtukod sa iyaang simbahan. So, unsa daw? Ang 5 kapilo, gipili ni Jesus nga iyaang gigasahan nga adunay mga espesipiko nga mga dihog, nagkalain-lain og espesipiko nga mga tahas aron nga magtinabangay sa pagtabang nga sangkapan ang mga balaan or ang mga gibalaan. Kinsa man yung mga gibalaan? Hello? Amen. No? Kung wala ka gibalaan, igsoon, bot pasabot, wala pa ka nataw pag-usab. No? So, kinahanglan nga masabtan nato nga sa diha nga nataw ka pag-usab, gibalaan ka sa Ginoo. Amen? Amen. No? So, gusto ni Lord, ang tinguha di ay ni Lord, nga ihatag ang 5 kapilo, gihatag ang fivefold, para nga mag-equip, magsangkap sa atoa, nga mubuhat ta sa unsa daw? Unsay buhaton nato? Alang sa pagbuhat sa trabaho o sa buluhaton sa ministeryo. Nan karon kinahanglan nga pangutan-o nato unsa man ang mga buluhaton sa ministeryo. Tagay kog isa. Pag-ampo sa masakiton, pagsangyaw, unsa pa? Mag-evangelize. Unsa man itong mga gipangbuhat ni Jesus samtang naa siya diri sa kalibutan? Nag-prophesy. Unsa pa? Nagwali. Nag-disciple siya. Nag-ampo sa masakiton. Nagbanhaw sa mga patay. Mutuo mo, ana? Amen. No, mutuo ba mo nga ang pagbanhaw sa mga patay hangtod karon naa gihapon? Amen. Amen. Ngano man, kay walay bersikulo sa Biblia igsoon nga nagtudlo nga wala na. Hangtod karon naa gihapon ang mga gasa sa balaang espiritu. No?
So si Jesus, nag-ayo siya sa masakiton, nagbanhaw siya sa mga patay, nagwali sa ebanghelyo, naghinlo sa mga gipangsangla, unsa pa? Nagpakaon, no? So, kasagaran, diri gyud ta best. Aning magpakaon og mukaon. Diri gyud, no? Mura bag kung for example, kung 5 ang atong tudlo, kining ato ang kumagko, hubag na kaayo. Kay moray sige gisop-sop. Perteng pagkahubaga. No? Best jud kay kita ning kaon. No? Oh, pero kining cast out, ay Jesus Christ. Pero kining cast out demons, no? Mayon dayon ta nga pag mag-cast out nag demons ay si pastora ra ana. Pero igsoon ang pulong nag-ingon nga kitang tanan. Mo nang giingon nga kinahanglan ka ma-equip. Kinahanglan ka sangkapan. No? Mo nang wala tay kumpiyansa nga magpalayas og demonyo kay tingali classmate pa kanila. Ay, o nga naman. No? Oh, daghang mga panahon ning ana pud ta pag makadungog tag mga wali nga gahi, no? Di ko ganan makadungog ana. No? Ngano man nga kasagaran sa mga Kristohanon dili man magpalayas og demonyo, mahadlok mang rebuke og demonyo. Kay tingali ang demonyo nga iyang gi-rebuke iyang barkada. Nagbuhat pa man og sala. Hello? No? Walay Kristohanon igsoon nga malingaw pa mobuhat og sala. Lahi tong nakasala sa nagapakasala. Nasabtan? Kay kasagaran sa mga Kristohanon moingon nga, di man gyud ta ma-perfect. Pakyas man gyud ta. Tao ra man ta. Pero hinumdumi igsoon nga gipakamatyan ingon ang Biblia, patay na ka sa kinsa may bakakon, ikaw or ang pulong? Hello. Di ba? Oh, dili gyud na pwede makapamakak ang pulong sa Ginoo igsoon. Pag ningon ang pulong nga patay na ka sa sala, patay na ka dapat sa sala. Dili ta pwede nga moingon nga ay tinuod mapakyas ta igsoon. Natay kinaiya nga makasasala, pero naa nato ang pagpili kung ato ba na siyang paundayunan or dili. Pareha ra gud nang kung gigutom ka, naa nimo kung maglungag ka o dili. Pareha ra po siya sa pagpakasala. Kisa may gatuklod nimo. Ay kung na, pareha atong bata ba sa una. Nabasa ang ilang keyboard sa ilang computer. Sabaan siya sa iyang papa. Tinuod nga nahitabo sa mga church sa una. Nga na siya nga. Ngano man nga diha man gyud ka naginom og Milo. I think mga 6 or 7 na siya ani. So di ba nanay buot no. Pwede na gyud nga makasabot nga dili mo inom og Milo diha sa computer. No? Di ba? Sakto? So dito siya nag-inom og Milo, nayabo ang Milo sa ilang computer. Ningina siya nganong diha man gyud ka nag-inom nga giingna naman ka nga dili diha mo inom og Milo, dili mo kaon pag naag atubang og computer. Unsa yang ingon? Gituklod man gud ko sa lamo. Hello. Ing ana pud ta kasagaran nga mga Kristohanon. No? Oh, gituklod man gud ko sa yawa. Ha? Gituklod ka nga maghubo? Nga mobuhat og pagpakasala, makikilawas, laway nga binuhatan? Gituklod ka? Why nagsugo nimo? Ikaw ray nagbuhat ana. Imuan ang pagpili. Di nimo pwede basulo ng yawa. Ang yawa man gud. Imo pud ang yawa. Ako, nanintal ra ko. Ikaw mo naay lawas. Hello? Amen. Di ba? Pareha ra gud anang sugoon ka nga manglaba. Nya maingon jud dili jud ko manglaba. O di ba wa jud ka nakapanglaba? Gisugo, gituklod ba gyud ka? Wala, ikaw mo'y nagpili nga di ka manglaba. Ing ana ra pud na siya sa pagpakasala. Hello? Amen. Sakto? Amen. Sakto. Di ba? Muna dili ka pwede mo ingon nga gituklod ko, nadala ra gyud ko, nagpadala ka mo na insakto. Di ta pwede mo ingon nga nadala ra ko, nagpadala ko kana dapat. Nagpadala ko sa ako ang unod nung kailibgon. Nagpadala ko sa akong kaulag. Nagpadala ko sa akong pagkatapulan. Kana siya. Hello? No? Nganong ginahisgutan natin igsoon? Again, mobalik ta sa punto nga ang 5 kapilo gihatag aron nga sangkapan ta nga mubuhat sa buluhaton sa Ginoo. Mobalik ko, ngano man nga daghang mga Kristohanon nga dili mag-cast out og demon. Number 1, tingali classmates sila sa demonyo, kay gabuhat pa siya og sala. Number 2, kay wala siya kabalo nga naaday siya otoridad. Igsoon, ang Biblia klaro nga nagtudlo sa atoa
nga matag usa nato naatay awtoridad sa ngalan ni Jesus. Naa kay authority. You have the authority to cast out demons. So kung naa kay makita nga nagmanifest nga demonic, kabalo ka nga dili gyud ni iya sa Ginoo, ikaw mismo ang gusto nga gamiton sa Ginoo nga magpalayas ana nga demonyo ug dili na nimo kinahanglan pang tawagon si pastora. Di na nimo kinahanglan ang uban pa. Ikaw mismo. Nakakita ka nga na nagbalatian. Imong anak nagbalatian. Kinsa may magampo ana? Ha? Ikaw. Kay ikaw may naa diha. Di ba? Gamiton nimo ang autoridad sa ngalan ni Jesus. Dili imo ang kawali yung autoridad. Ngalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, hilanat ginabadlong ka nako, layas gikan sa akong anak. Lisod? Lisod ba? Moingon og ingana? Dili. Di ba? Kinahanglan lang nato nga may baluan. So kinahanglan nga ma-equip ta. No kinahanglan. So unsa man nato pag-equip? Mo ni nga manglakaw ta. Kay ngano, kung naarata diri sige sa simbahan, makakita man ta nga nagbalatian. Ma-practice man nato na. Pero mas ma-practice gyud nimo kung naa kay oportunidad nga mogawas. Kay makita nimo sa imong mga kasiliganan nga hala no. Nadi ko silingan diri nga adik kinahanglan og kagawasan. Nadi ko'y silingan nga nagsakit. Wala ko kabalo nga naaday na siya. Di ba? Mangutana ko ninyo, kisa ninyo diri nga naamoy pamilya nga nagmasakiton, isa ang kamot. Healthy mo tanan. Wala mo'y pamilya nga nagsakit. Like kanang naitaas ang kolesterol, high blood, naa? Naa. O ano wala mo ni isa sa inyong kamot? Di ba? Naa, di ba? Naay tayo mga pamilya nga na diabetes. Tinoo, di ba? Oh, no? Nya na mo yung mga pamilya nga nangamatay na ana nga balatian. Wala. God forbid. Pero naa ang uban, naa. No? So di ba? Kana pa lang igsuon, usa na sa karason ngano nga kinahanglan nga adtuon nato na sila. Kay dili man kabubuton sa Ginoo igsuon nga ang Kristohanon mamatay sa balatian. Dili na ang gusto sa Ginoo. Kay ngano? Kung namatay si Jesus para sa sala ug sa kanang tunglo sa sala, ngano man nga dapat nga naa kay balatian? Gipakamatyan naman niya. Useless to yang kamatayon sa cross. Kung moingon ta nga ay ngani na gyud ni tungod sa katigulangon, tungod kay ingani gyud, dili igsuon. Kinahanglan nga atong i-avail kung unsa ang gipakamatyan sa ato ang Ginoong Hesus. Di ba? Lord, namatay man ka sa krus para sa cancer. Dili pwede nga naani siya cancer. Amen? Amen. Hallelujah. No man kinahanglan ta nga ma-equip to do the work of the ministry. Kay unsa dining 5 kapilo? Apostol, propeta, evangelista, magtutudlo ug pastor. So ang atong madunggan sige pastor. So kining apostol, ang ilang dihog kay dili gyud ka ana niya undangan hangtod nga mulihok ka padulong sa imo ang tawag. Mo ni nga kanunay mo makadungog ani nga mga mensahe nga nakay tawag, importante nga manglakaw kay ngano man para nga may baw ani mo unsa imong purpose. Unsa day mo ang gamit isip nga Kristohanon. Di ba? Kay dili ka kutob lang igsuon nga diri lang ta kutob sa upat ka walls ani nga simbahan. Ang atong pagka-Kristohanon dili kutob nga pang Domingo ra, no? So ang apostle muna sila ang moingon nimo nga sige, lihok, no? Muhatag sila og strategy, sila mo'y makaila kung unsay tawag aning tawhana, mo nang i-release ka. Sama sa usa ka papa ba? Di ba? Ang prophet makadungog sa tingog sa Ginoo. Ang ilang kasing-kasing gyud mubuhat sa kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Ang ilang kasing-kasing nga kung unsay sugo sa Ginoo, mo'y ang ingon sa apostol kay ang apostol naa siya dihog nga mailhan niya ug mahibaw-an niya unsay buhaton. Bali ang apostle mo strategist. So ang evangelist pod dili lang sila manglakaw para mukabig og kalag. Dili ta pwede mo ingon nga si evangelist na tong palakwon. Dili. Si evangelist mo impart siya sa atoa ug kasing-kasing ngano nga importante di ang manglakaw. Ngano importante ang mangabig og kalag. Siyempre ang iya jung kasing-kasing mulakaw pod. Pero gusto siya nga unta ang tanang lawas ni Kristo makabaton og kasing-kasing nga importante di ay no nga mangabig og kalag kay importante nini Ginoong Hesukristo. No? Then ang magtutudlo igsuon kay tudluan ka unsaon
ang kasing-kasing sa usa ka magtutudlo mao ang pagtuon o pagtuki sa pulong sa Ginoo sa lalom nga mga pamaagi. Then magtudlo na siya, no? Magtudlo po na siya nga mag-raise up siya, magbutang sa og hunger sa lawas si Kristo nga kita pod gutmon sa pulong sa Ginoo. Ug unya ang pastor, ang ilang kasing-kasing mao ang magbantay sa mga kalag. Di ba? Pero kining lima igsoon gidisenyo ni sa Ginoo para nga magtinabangay aron nga ang matag usa nato makadawat ta ba og impartation gikan ani nila nga gikan sa usa ka apostol nga naday ko'y tawag. So kinahanglan nako nga sutaon asa ko gigasahan sa Ginoo kay para magamit nako ni. Ikaduha, ang propeta mag-impart sa imo nga ang Ginoo balaan dapat ay dili ko magpakasala. Ang Ginoo madungog dai nako ang iyang tingog, mag-build dai kog relationship sa iya. Ang teacher magtudlo sa imo nga importante ang pulong sa Ginoo, higugmaa ang pulong sa Ginoo, tuni ang pulong sa Ginoo. Ang evangelist mag-impart sa atoa, mag-ingon ta nila nga manglakaw ta kay ang kalag importante sa Ginoo mo ni ang pitik sa kasing-kasing sa Ginoo. Ug ang pastor dili lang sa igo nga mamastor apan magpatubo pud siya og lain pang mga pastor nga mag-atiman sa mga kalag. Pero kining tanan nga lima, ang ilang kasing-kasing pud nga magpatubo pa og lain pa nga mga pareha nila og tawag. No? So makita nato igsoon nga gikinahanglan jud nato kining lima kapilo. Kaya nga naman para ma-equip. No, wala mo kabalo nga basin ay ako sigurado ko nga naa ninyo diri na gitawag diri nga mahimong apostol. Nay gitawag nga mahimong propeta, nay gitawag nga mahimong ebanghelista, nay gitawag nga magtutudlo ug nay gitawag nga mahimong pastor. Dili tanan nga magtindog diri pastor. Dili pud tanan nga gitawag apostle, dili tanan gitawag prophet, dili tanan gitawag evangelist, dili tanan gitawag teacher, dili tanan gitawag pastor. Numutong giingon ni Paul sa 1 Corinthians. Amen? Amen. No? So, number 2, ikaduha. Ang apostol ug propeta gipili sa Dios nga mahimong pundasyon sa iyaang simbahan, uban ni Jesus nga mao ang pangulong bato sa pamag-ang. So pag moingon ka nga pundasyon, asa man na siya? Asa ibutang ang pundasyon? Sa ilalom, no? Asa mo nakakita og tinukod igsoon nga walay gibutang nga pundasyon? Naay mga kuan diri, naay mga construction worker diri nakatrabaho og construction. Panday. Naa? No? Di ba, Brad, walay pundasyon nga ibutang sa atop? So ngano man nga karon sa lawas si Kristo ginasulayan nato tangtangon ang mga apostol ug propeta. Kung pundasyon di ay dapat ang mga apostol ug propeta, dapat naa ni sila. No? Dapat naa gihapon. So diha ta sa Efeso 2:19 taman sa 22. Kinsay mo basa? Pwede ko malihog og basa? Sa Bisaya? Efeso 2:19 taman 22. Ephesians 2:19. Usa ka mo mga dili na mga langyaw o mga tumudoong kundi mga kauban na sa katawan sa Dios o mga sakop na sa iyang banay. Itukod ka mo diya sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ni sa mga propeta. Ug ang bato nga isukaran mao si Kristo Jesus. Diha kanya gitukod ang tibuok balay hangtod ka mahimo kining malaang templo sa Ginoo. Uban sa tanang magtuduo kamo usa dili usa ngadto kaniya diinit puyo ang Dios pinagi sa iyang espiritu. Amen. No, so makita nato diha sa verse 20 nga gitukod ta sa pundasyon nga mao ang mga apostoles o mga propeta ug si Kristo ang atong batong pamag-ang. No diha kaniya gitukod ta nga mahimong usa ka balaan nga templo. No, so dili matukod nga mahimutang balaan nga templo kung walay pundasyon. No man ang kinahanglan nga magets day nato, masabtan nato igsuon nga part gyud sa lawas ni Kristo nga hangtod karon nagkinahanglan tag apostles and prophets. Ngano? Kung walay apostles and prophets igsuon, walay magtudlo sa ato unsay strategy kay bisan pag prophetic ang simbahan, bisan pag makadungog ta sa tingog sa Ginoo pero wala tay gasa, wala ang gasa sa apostol, ang apostol may magtudlo sa ato nga mauni ang strategy para mabuhat nato kung unsa ning gipadayag sa Ginoo.
Amen? Kaya ang prophet, wala gyud na siya gift nga mag-strategize. Wala siya gift nga mubuhat. Nga kanabang unsay ihanay, unsay unahon, unsay sunod. Ang prophet, ang iyang assignment, makadungog sa tingog sa Ginoo, mudawat og instruction ni Lord. Moingon na siya ni Apostle. Apostle, mo ni ang instruction ni Lord. Si Apostle, mo ni ang ginaingon nga, maghatag, mo ni nagahatag siya og instruction. Kaya ang pagpadayag sa Ginoo, nagaingon ang Ginoo nga, gusto nako nga ibalik ang 5 kapilo. Gusto nako nga matukod, mahimong hamtong ang lawas si Kristo. Mo na ang pagpadayag. Nan si Apostle lang iyang assignment, Lord, ningon ka nga mo ni mo ang kasing-kasing unsaon. So si Lord makigsulti sa iya, mo ni akong instruction sa imo, mo ni ang mga strategy nga imong gibuhat. Nag-get sa to? Muna naghatag siya og instruction. Manglakaw, tudluan ng mga tao nga magampo diri sa tubangan, no, na internship, magtukod og mga pangulo og uban pa. No, so dayon usa pod igsuon kung wala ang mga apostoles ug ang mga propeta, maanad ta sa tamis. Diabetikon tang tanan. No? Kay ngano? Dili ni siya sayop ha. Ang kinaiya manggod sa usa ka gitawag sa Ginoo nga mga mahimong usa ka pastor, dili gyud sila confrontational. Mo confront na sila pero malumanay. Kisa man ninyo dire nga na-confront na ni pastora. Nga kana bang nakasabaan mo pero nadawat ra gyud ninyo. Nga makaingon mo nga matulon ra. Pero pag ang apostolo ug ang propeta may mobadlong sa inyo igsoon diretso tunok. Bukog. Di ba? Walay which is good, no? Kay gikinahanglan gyud na nato. Naay mga panahon sa atong pagkakristohanon nga ang atong gikinahanglan pastor. Kinahanglan ka hupayon. Pero napoy mga panahon nga kung gahi na gyud kaayo tag-ulo, ang kinahanglan nimo iparok na ka. Muna ang panahon nga nagkinahanglan tag-apostol ug propeta.